Ninduta gyud sa feeling isip manicurista kung iyon ani kadako ang imong makuha sa kilid-kilid aning mga gagmay nga kuko. Another day, another kudkod session na sadta. Kani nga time focus ta sa hiniliit, mao gyud ni usahay ang pinakalisod nga limpyuhan. Dugay na kaayo ni nga wala matagad, mao nga grabe nakagahi ang mga dry skin ani sa kilid-kilid. Kung tan-awon nimo, murag nipilit na gyud sa kuko ug sa kilid, pero ayaw ka balaka, kaya ra ni nato. Hinahinayon lang nato ni og limpyo. Tanawa pag una pa lang makita na gyud nimo nga mura na gyud siya kanang naa na gyud mga kuan sa kilid-kilid ba kay nanggahi na kaayo. Lisod tang tangon kung di nato gamitan og pasensya ug husto nga mga tools. Mao ning importante kaayo nga regular pedicure gyud nga regular pud malimpyuhan ang mga kuko labi na ning hindi liit nga permi malimtan. Kung ikudkod nato gamay makita nimo ang mga tumpok nga dry skin nga magawas usa-usa. Super satisfying kayo tanawon. Mura tag nag-harvest og mga dry skin flakes. Usahay ang uban ani nipilit na gyud sa sulod mao nga kinahanglan nato gamiton og pusher o gamay nga nipir para mahinlo og tarong kay kaning mga gagmay nga nipper mao gyud ni siya makuan kanang pwede nato magamit ba kung lawom na kaayo sa kilid, pero careful lang gyud kay nipis sa baya ni nga area dali ra ma-irritate o masobrahan. Kita ka ana, grabe kadaghan sa nakuha gikan sa kilid ug hantod sa lawom sa kuko. Makita nimo nga gikan sa gahi nga texture nahimo na og limpyo ug smooth nga kuko pag human ani nga kudkod session. Mao gid ni ang moment nga makapangangha kay gikan sa hugaw kaayo nahimo nga limpyo ug humok na tan-awon ang kilid-kilid. So mao ni siya mga kakudkod ang atong hiniliit cleaning session. Daghan kaayo og dry skin pero limpyo na karon. Kung ganahan mo ani nga mga satisfying good moments, ayaw gyud i-skip ang mga next videos, tiwasa gyud og tan-aw hangtod sa katapusan kay daghan pa kaayo tag mga challenging nga kuko nga nalimpyuhan. Salamat kaayo sa pagtan-aw. Don't forget to follow, like and share para updated pa mo sa ako mga satisfying good session. See you sa sunod na good session. Continue watching.